Maayong buntag mga idol karon. Tugay kog kanding alas 10:30 na kay nabisi po ko ba napong gitrabaho. Na atong duha kinahan na duha ka anak. Wala tila nahiktan. Kay di mo ako gahapon ang nakahipos. Kini sila kini nang tulo. Ana. Ang tulo ka buk ginabuyan ra namo na. Bali isa na to ang among hiktan para dili sila mulag og layo. Ay lihok sa mukha oy.